Mayong adlaw, crime of passion ang gilantaw nga motibo sa kamatayon sa negosyante kinsa gipusil. Sulod sa iyang sakinan ni atong Mayo 25 ning tuiga sa Palma Hill Street, Barangay 13-B, Davao City. Gilang biktima nga si alias Gayana, 39 anyos ug residente sa Belisario Heights, Barangay Ang Leong 2. Nadala pa sa ospital ang biktima ug didto gideklarang dead on arrival sa miatiman nga doktor. Na-recover gikan sa crime scene ang duha ka cartridge, cases gikan sa caliber 9mm pistol ug duha ka fired bullets nga gipailawom na sa ballistic examination. Nailasabdayon ang gitudlong responsable sa krimen nga si Police Corporal Marvin Ugdang Perez, kinsa naka-assign sa Police Station 15 sa Ecolan, Davao City. Niadtong Mayo 26 ning tuiga kini voluntaryong misurrender sa Digos City Police Station. Wala sa mihatag og komento ang kapulisan bahin sa relasyon sa biktima sa sospek kinsa magatubang sa kasong murder. Adunay hangyo karon ang Office of Civil Defense Regional Office 11 ngadto sa mga newly elected officials sa probinsya o sa matag local government units sa Davao Region nga kung mamahimo dili ilisan ang local disaster response teams ilabi na sa mga nagapasulabi karon nga pagdaot sa panahon. Nakita sa OCD-11 nga ang pag-ilis sa mga personahe nga walay saktong training posibleng makababag sa operasyon ug makaapekto sa kamahinungdanon sa continuity sa disaster response. Hinuon, dili mapugos sa OCD-11 mga LGU nga mag-ilis gayod og mga personahe apan mas maayo nga napailawom na ang ipuli sa disaster response trainings. Sa karon padayon sumala pa ang OCD sa pagbansay sa mga LGU responders kauban ang mga ahensya sama sa Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police ug Bureau of Fire Protection. Ug mokadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.